Walay koordinasyon sa City Planning Office ang Department of Public Works and Highways 11 diha sa ilang gihimong road widening sa may diversion road. Sigon ni City Planning Officer Ivan Cortez nga adunay kasabutan ang local government ug ang DPWH nga kinahanglang magpahibalo ang ahensya una sugdan ang maong proyekto. Gibutyag ni Ivan Cortez, City Planning Officer, nga on hold ang tanang mga developments diha sa Shrine Hills. Gipadad-an ni Cortez og sulat ang DPWH niadtong August 10 aron mo explicar sa nagpadayong proyekto. Nagtubag sila nga magbutang daw sila og katong slope protection measures. Pero Which did that happen? wala pa man nahitabo. Nahuman na ang landslide, wala pa may slope protection measures. What needs to be done now is really to stabilize the area. Samtang 7 ka mga private construction companies nga walay mga permit nga nihimog mga development sa upper area sa Shrine Hills ang gipasakaan og kaso sa lokal nga panggamhanan. As per order of the mayor, all the building development there, filean og kaso. No? So naka-file na og kaso ang city planning, which is really under the law nga kinahanglan gyud na filean pod og kaso. Sa konseho gibutyag sa Mines and Geosciences Bureau 11 nga ang mga aktibidad sa taas ug ang road widening ang gitudlong hinungdan sa landslide sa may diversion. Sumala sa MGB nga Code Red ang Shrine Hills kung highly susceptible kini sa landslide. Sa pagkakaron, pa-northbound pa lang ang makaagi sa CP Garcia Highway. Gisaad usab sa DPWH nga within 5 days, mahuman nila ang clearing operations sa maong area. Kasama mo sa balita, kini si Radyo Man, ay Miginita, Tatak, RMN. Tatak RMN.